Mayong hapon, ug daghang salamat sa inyong pagsunod Cebu o Kirtibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diya sa Eastern Visayas. Ugmayng hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Traffic update mga kapuso. May gamayng kabaguhan karon sa dagan sa trafiko sa may North Reclamation Area habig sa Mandaue City. Gihimo ng two-way ang atubangang bahin sa Canis Cebu International Convention Center aron makatabang sa pagpaluag sa trapiko. Gihimo kini sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue samtang nagpadayon ang pagtrabaho sa intersection sa maong dapit. Sugod karong adlaw giimplementar ang gamayng kabaguhan sa dagan sa trapiko sa may Uwano Avenue. May bahin sa kalsada, labi na atubangan sa kanhi Cebu International Convention Center ang gihimong two-way na ang dagan. Kini aron pag-akomodar sa mga sakyanan nga gikan sa Cebu City ug paingon sa direksyon sa Mandaue ug Lapu-Lapu. Gitoway na to ang Picas Lane. Then kung padung sila og Banilad or other nga side, ato sila agiluyo sa ICC. 24 hours, yeah. Nagpadayon pa hinuon ang pagtrabaho sa bahin sa Dan sa maong intersection dapit sa bag-o nga hotel. Ang lane gikan sa Cebu City ang gitrabaho sa DPWH apan may partial opening na sa natrabaho nga kalsada aron mugaan-gaan ang trapiko sa lugar. Gipahibaw sa team nga may commitment ang contractor nga matapos na ang pagtrabaho karong buwana. Ang gisaad mo sa contractor sa to within this month fully cemented na gid ang Uwano Avenue. Kung man open na gid sa public ang Uwano Avenue within this month. By end of this month magian na gid siya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.